Ako si Celine, ginaingon, mahal ko kamong akong pamilya. Apan pasaylo ako nga mubiya ko, aron matagamtaman ko ang kalipay nga wala ko matagamtabi uban sa inyong kiliran. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hanggaw ka man gyud bisag unsaon, oy. Gihurot nimo og palit ang tambal ni tatay nimo. Pero ang kuryente wa nimo bayre. Buang ka man kahangdako. Gisiguro na ko ang tambal, nay. Kay kuwang naman akong kwarta para ibayad sa kuryente. Bugo ka gyud. Agay, Da. nay! Maugid ka, nay, uy! Dayong kagpanapat! Gaan kay kamot! Hapit ako pulinin yung pagtratar na ko, ha? Kay gano man, ha? Ngano, ha? Musukol ka, ha? Sige, sukol. Sukol! Dapati ko! Magbugno ta! Ilad kag batasang anak ka kasi gidayon. Baos og dapati ko! Nay! Sige! Sige, dapat si mama! Ipatyo tayo ka ni Mala ka! Hoy! Sa itong nadungon ako, ha? Ito? Ganong mingon ka niya nga bawas og dapat, ha? Unsa to? Bubawas siya og dapat ni mama? Ay da, ako lang siyang gihagad, oy. Gihagit na ko. Animal maguding bayhan na gud. Ang kuryente giawahi og atiman. Sa sunod adlaw pa kuno niya bayran kay kuwangan ang iyang kwarta. Ang tambal ni tatay og ang tubig. Nabayaran na nimo? Ha? Nabayaran na ba? Oo, mabitaw nga nakuwangan ko. Kay nipalit man ko sa kakilo nga bugas, guwit. Ako ang libayan sa kuryente, be. Pero ilisi ko, ha? Sa sunod adlaw, ilisi ko. Di lang ko muilis, kuya, uy. Ikaw na si tampuan na. Unsa? Oo. Agay! Analagi. Pagtiyan na lang ko ninyo! Grabe, hasad. Uy, mura man yan ang kagdili niya anak, uy. Kay uman sila pagmahal ni mo. Si tatay noon sa maayo pa naglawas. Pinangga ko niya. Siya rin nagpanggaan ako. Sa akong nadunggang istorya pa, hapit ko no na mamatay nanay ni mo sa pagpanganak niya ni mo. Mamanay sulti po sa akong nanay. O kana si Abyong, maong suko po na ni mo, kay mas pinangga ko no ka sa imong tatay kay niya. Permi ko no na siyang bunalan sa imong tatay sa lagsik pa. Ikaw, agit ko no kakatilaw, bisag kusi na lang ni tatay ni mo. O ko'y kalipay sa amo, de Milayoy. Kung wa pa lang nas tatay, hagpayra ko nga nibiyas amo, Ako pa ikaw nung manguyab na lang kayo niya, magminyo ka. Aron imong pamilya na imong atimanon ba? Uban sa imo unyang mahimong mga anak. Mao sa day naabot sa kong una-una, day. Mas may pagmagminyo na lang ko. Si Jongjong ay, dako mo kaya gusto nimo. Sukta na. Day! Day Silin! May kinera ka diha, Day! Sus, Day, ang imong tatay! Giatake na sa kasing-kasing! O gidali na mo dahil sa ospital! Kinuo ko! Hala, Si tatay! Day! Tay! Tay Panyong, wala kit ka, tay. Ikaw raw tabog tong nagmahal ako sa tong pamilya pero gikuhasan ka sa Ginoo na ko. O may tapos dito. May tatay. Tanawa! Patay ni sa tatay. Huwag ang tambal niya yung gitingop sa pagpalit. Huwag na gina magamit ni tatay. Huwag na! Hindi ko man niya sa lubong ni tatay. Mubiya na ko sa ato. Unsa? Magpalayo ko, Kuya Abyo. ibalik og habwaan ang imong mga biste nga gisod nimo sa imong bag. Kay dili ko mo sugot nga mobiya ka dinhis atong panimay. Abi kay patay na mas tatay. Mulayas ka na. Muli kay ka na sa berinan sa bahay. Matagpuan. Ha! Dili ko musigot. Di ko musigot nga mulayas ka din eh. Way makabuot na ko kung mubiya na ko din niya. Dako na ko, ug way magbuot na ko kung magpakabuhi ko nga mag-inusara. Maputos ka kisbunog kung mapugos ka ni biya din eh. Sige! Hala sige Byong, kulatahan na kung mulayas gyud na. Gipangandaman ko na nindaan ang akong gibuhat. May mga pulis nga akong gipatawag nga naa sa silong naghuwat. Naghuwat nga akong pasakon. Jongjong! Pasudla diri sa bayan mga pulis!
Okay ka ra ba din sa bahay nga imong giabangan? Okay na ko din ni Jongjong. Di na gyud makahilabot pa din hing imong inahan og igsuon day. Kay pulis man ang tag-iya ining maong bay nga imong giapangan. Sakto ra gyud sila sa pusas kung mag-iskandalo sila dinhi. Salamat nimo day Milay ha sa imong pagtapang nako. Og labi ka na Jong. Nasayad ka na sa hinungdan nga gibuhat ko kini. O karong gabi balik ko ha. May importante kong isulti nimo. Daislin, katong akong giingon nimo ba? Magpadayag na si Chong sa iyang Oo, sige. Balik ka ng gabi Jong. Magpaabot ko. Wa na gyud mo'y mahimo bay. Dako naman silin. May katungod na siyang modesisyon sa iyang kaugalingon para malipay siya. O kalipay niya nga malayo siya sa inyo sa na. Ay, ako eh. Wa para ba ko'y tarong trabaho na. O si mama, labo pang way income. Mauna na kasayop ninyo bay. Inyong gidaog-daog silin nga. Siya may dakong natabang sa inyong kalisod. Ako eh. Nagmahay bitaw ko nga ako sing gidaog-daog eh. O bitaw, wahin ang pagbasol sa Ita. paningkamot na lang mo sa inyong kinabuhi nga wala silin. Ana na lang yun bayabyong. Salamat Daisilin nga gisugot na ko nimo. Hambay raon tatal ka nga gisugwit. Pero gipugngan ko nilang kuya. Ingon man sa kong nanay nga magpatunog iyab. Pero karon, wala naging makapugong na ako. Magminyo na naman to na. Kana. Maunta na isunod na kong isulti nimo. Naunahan gid ko nimo. Gusto ko nga magpakasalta sa labing madali, Chong. Dili ko gusto dugay nga relasyon, uy. Kay gusto na ko nga magminyo. Uday, magpakasalta. Hoy, kikalitan mo ko ni mo kakos o kiyagan. Magpakasal na bitaw ta. Ato ning una-unahon ko. Ito na course kwarto na. Ito na Daisilin. Dugay na kayo yung laban. Sa tibo ko kinabuhi karon pa ko makatinuog lang. Katambok sa imo. Sagad karon pa ko makakita ng ana sa Agay! Pahiga pa ko na to, Chong. Saan ko makakita sa pahiga? Makita sa kong papahinga mo ka. Magalit! Lapit! Agas! Chong, pero lapit kasi.